Pilipinas lugar atong gidaan, pero unsa man ron unsa na atong kahimtang mismo sa atong lugar. Kita kay nagkalisod bayang sinilangan nganong kalitra magkalubog. Dili patas ang batas sa pobre ug adunahan, kung dato makasala ang kaso kalitra kawag tanggong pobre na ay sala. Prisuhan ka paingon, mauba na ang batas nga giingon ninyo karon. Oo na atay trabaho pero perting lisuda, pinatuluan og singot para lang yud sa atong pamilya. Nagmahal ang palaliton samtang nagamay ang sweldo, mauna kitang katawan ang permi na apektado. Kaya kaha ni mo ni ang mga panghitabo na atong kaigsuonan dughan perming nagsubo. Murag taong gipatay nga walay kalaban-laban, hustisyang gipangayo hang tudron wala nakitaan. Unsa ba ang imong nakita sa imong atubangan? Ayaw pagpakabuta, palihog siga ang imong mga mata. Dagan sa mga Pinoy o Pinay nga nag-abroad para sa ilang pamilya maahon sa kalisod. Dili sila magpaulipon anang mga lugar kung ang Pilipinas naapay maayo nga sistema. Bisag kinsa ang mulingkod, bisag kinsa mamunuan, puro napasalig para mutuo lang ang katawan. Kaysa panahong itudlo kwartara ang katapat para sa kanato pobre dali nilang mauwat. Lain-laik plataporma, pangako og agenda para bagyon sa bayan o para bagong asyenda. Kaysa panahong gipili niya asa na karon, imbis para sa katawan asa na napaingon. Hinay-hinay og buot kaban sa mga katawan, mauna sila karon. Nisamot kaadunahan o kita nga mga pobre pirming naa sa ubos. Bata nga dapat magdula karon na lang ng limos. Unsa ba ang imong nakita sa imong atubangan? Ayaw pagpakabuta, palihog siga ang imong mga mata. Unsa ba ang imong nakita sa imong atubangan? Ayaw pagpakabuta, palihog siga